Mag a day in my life pud daw ko be. Testingan daw nako be. Inig kamatag yun ako sa buntag. Karon nga buntag ing ani day ko magtesting sa ko og dili sa ko magkape karon. Testingan sa anak ko mag-inom ko og lemon water. Katong kuan ba? Lemon akong gibutang sa kagabi gibutang na ko na sa pitsil niya. Mao sa niya ako inomon ron. Di sa ko magkape ron. Or dili mam jud ko magkape kanang gatas ba. Di sa ko magkuan. Kay testingan sana ako mag-cleansing sa kadaw kunuhay ko karon. So mag-inom ko isa ka baso nga tubig o gihurot jud nako isa ka baso. Nga stretching sa pudayon ko kay pag-uhod yung mataan na nga kanang kuan pa ba stretching agoy pagsakit man ang hawak pagkuan sa loyo na nakatawa ko so ing ani sa ko kay kuan naman stretching kaya para magka-energy ba ana sayo-sayaw gamay wa bitaw nakakita ayo lang pud magtan-aw may stretching sa ko dinhi kanang gamay ra gud pa nagsa stretching pod nga namahaw na day ko mao dinhi akong kaon ay sabaw akong gisabawan nagsabaw kog isda mao na akong gikaon karon wala sa ako nagprito nya pagkahuman nagkaon na dayon ko na namahaw na ko. Ako na isa katong isda nga akong gisabaw karon nga kanang basta bulanon hilig daw nagsabaw pinalutaw mao na nga kanang nagsabaw ko kay kanang gusto ko mahigop og sabaw ingana lang ka simple nga mga onday ta pamahaw mao ni akong pamahaw karon ni kahuman ako og kaon manghugas ako og plato dili man daghan kay gamay raman ni hugason na lang nako kay para walay hugason para kanang dili bitaw mag-aburido imong ulo basta inigtan-aw nimo sa banggirahan nga kanang walay hugason di ba murag kanang hayahay imong paminaw manang hugasan ako tal gamay raman ni kaayo pagkahuman ana naligo day ko paghuman ako panghugas nya human ako kaligo naghipos-hipos ko diri sa kanang sala kato charger man to sa laptop kong hipos kay nagkatag man nga kani uban ako sa pud ning pang hipos-hiposon diri i-arrange ra gud usay pud makaunahon na ako nganong magkatag man ni diri nga wala naman untay bata diri sa balay wala na may tigbungkag diri nya nganong magkatag kaning mga lotion kanang mga cotton buds mo manay na og kanang mga remote bitaw remote sa TV remote sa signal remote pa anang speaker nganong makatag jud siya ay kay kana mo gud siguro inigamit inigbutang isag asa ra ibutang nya dire pud sa kilid katong sapatos nga katong akong giputos ba kay kanang ingana ginang kanang pangsimbang nga sapatos akong ginaputos kay para dili maabog ako sa pud ay ning gi-arrange diri kanang naamon po mga notebook diri naam din notebook diri nga wala na gigamit ako sa ning pangkwaon kay total wala naman ni gamit ato na ning ipanglabay ning wala na gamit kaniong wala na mga gamit ni to na ning ipanglabay kay para mahawan ni diri nya dili man on kaayo daghan nga kalat gamay ra so ako na ning arrange gamay ginatan-aw unsay sulod aning mga uban kay wa kabalog unsay mga sulod nga kanang i-arrange ra gud kay nya kay abog man ako sa pud ni siyang silhigan sa nato kay bisag walay kuan basta dili masilhigan mo abog gyud na siya nga mo na nga kanang manilhig sa ako ha ako sa ning pangkuoton ning sa ilalom kay nay mga abog din ha nagtago nay mga nagtago der mga abog nay mga hugaw nga nang di nato makita ba mo na ako sa siyang gipangkuot sa ilalom tingog man ang langgam manilig sa ako ha o sa ning silhigan kinig kahuman nako ani silhig maglingkod-lingkod na dayon kay mag-ifbi na dayon mao na ning time nga magsige na lang pud ko Facebook angtod maniud to angtod mahapon na pud pero at least nakahuman ako hugas plato di ba nakahuman ako hugas plato nakahuman ako panglimpyo di pwede na ako maglingkod-lingkod na lang kay human naman dili man kanang kuan ani trabahon ba di na ka maghuna-huna ang agoy wa pamanday ko kapanilhig kani so
practice niya usay magtan-aw kung say mga kuan sa Facebook usay makatawa ko sa kanang mga matan-awan nako nga mga reels sa mga kauban nako ba nga mga content creator niya mo ni padul-duol sa pud ko kay murag layo raman to nya. Salamat dahil sa inyong pagtan-aw sa ako ang kuan ha video. Salamat.